Mayong mabugnaw nga kagabion mga kaigsunan, mga kahigalaan. Ilabi na ang atong natungdan ini nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Mayong gabi kaninyong tanan. Murag diduyog po ang sound system no sa bugnaw nga kagabion. Siglag di bugnog tingog basta na itingog. Ani ni kagabion mga kahigalaan, mura og ikaupat nga gabi sa atong ginahimo nga serbisyo alang sa atong usa ka igsuon. Unya ang mga mensahe nga atong ginatun-an alang ninato nga mga buhi. Tungod kay nasayod naman ta kagabi nga ang patay wa na gyud na siya kahibalo. Wa nay nahibaluan, wa nay pagbati, wa nay gugma, wa nay pagdumot, dili na siya makadayeg sa Dios. So karon nga panahon kita nga mga buhi maoy usa ka higayon nga makapamalandong sabta sa atong kinabuhi nga basin unya moabot sab kanato ang kamatayon, makaangkon tag kasiguruhan nga inigbalik sa Dios, maangkon nato ang kasiguruhan sa kaluwasan. Kaya ang handom sa Ginoo tanan ta mga luwas, mao gina iyang tuyo. Mao ganing nalangan siya sa pagbalik. Ang iyang pagkalangan dili tungod kay iyang gituyo paglangan, kundi ang nakalangan sa iyang pagbalik kita. Ang tao mo'y nakahimo sa pagkalangan sa pagbalik sa Dios nga wa pa niya matuman ang iyang gisaad, do na pa siya gihulat. Basin ikaw higala, ikaw igsoon, mo'y gihulat sa Dios nga makahimo sa pagsusi kaniya, unya mutuon sa iyaha, o dayon makahimo ka og desisyon sa imong kinabuhi aron ang panahon nga iyang gihatag dili unya makawang. Nining kagabion mga kaigalaan, atong ipadayon ang atong pagpamalandong sa mga pulong sa Dios mahitungod sa kahimtang sa tao. Ato nang nahibaw-an ang tanan nga mga pamaagi. Apan ini kagabion adunay usa ka atong pagatun-an nga mao ni siya ang nagahatag og kadilikaduhan sa matag usa ka tawo niini naghinapos nga mga panahon. Mao ni katapusan nga paagi gigamit sa yawa aron ikaw, ako, kita iya hagyod nga makuha gikan sa kamot sa Dios. Mao nga ato ni siya tun-an karon, no, makahigalaan. Atong tun-an ni siya aron makahatag kini og pagpamalandong kanato. Ang balang kasulatan nagasulti dinhi sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 og bersikulo 17. Mao ni ang gisulti ni San Pablo alang kanato nga tanan niining kagabion. Nag-ingon siya, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mubalik yun siya. Giksaysay yun din ni San Pablo. Unya siyang pagbalik, ang unang banhawon, kadtong nangamatay nga adunay pagtuo kang Kristo. Katong way pagtuo nga nangamatay na, mabanhaw gihapon. Apan, inig kahumana sa gitawag 1,000 katuig.
may sakop na sila sa gitawag ikaduhang pagkabanhaw. Kanang ikaduhang pagkabanhaw, mao nay pagkabanhaw ngadto sa kalaglagan, sa kalayo sa impyerno. Apan ang primerong pagkabanhaw mao ni siya pinakamaayo nga pagkabanhaw. Bahala na nagmamatay basta kay maapil ta sa primero nga pagkabanhaw. Pero kung mamatay man o galing unya dili maapil sa primero nga pagkabanhaw, maunay makasusubo nga butang. Mao nga buhi pa magyud ta no mamalandong ta sa atong kaugalingon kay ang bersikulo 17 nag-ingon og kita nga mga buhi pa. Apil kita mga buhi. Inigbalik sa Ginoo na magibuhi. Og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila. Sa to pa, ang nabanhaw nga matarong, ang buhi nga matarong nga madala ngadto sa langit, makig-uban sa nabanhaw nga matarong mo'y dadon dito sa langit. So walay una-unahay. Wala gyud mag-una-unahay. Ang mga buhi mo amo unami dili pwede. No, dili dungan gyud ang namatay, ang nabanhaw nga matarong ug ang lawas sa tao, ang matarong nga buhi nga para langit dungan gyud kay klaro man ning giingon sa Biblia. Ngadto, nagyon diri nga ug kita nga mga buhi pa nga nga nahabilin pagasakgaon katong buhi nga matarong nga pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila katong nangamatay nga nabanhaw nga matarong kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Pagkalamia sa gisulti ni San Pablo no di na kita mahimulag sa Ginoo. Mo nga karon nga panahon mao ni panahon gihatag sa Dios sa kadaosa kanato. Wa nay laing panahon giingon sa Biblia. 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 2 karon mao gayud ang adlaw sa kaluwasan. Adlaw pa karon nga moduol ta ngadto sa Ginoo. Adlaw pa karon nga mudangop ta sa iya kay dunay panahon nga ang tao dili na gyud makahimo pagduol ngadto sa Dios. So sa atong padayon nga pagtuon kay galaan, nasayod ba mo nga naay bakak nahitabo? Unsa man ang primerong limbong nga gihimo sa yawa? Way labot tong iyang pagrebilde sa Dios dito sa langit. Sa dihang gihulog na siya. Unsa may primerong bakak or limbong gihimo sa yawa? Inyong huna-una, unsa kay ang limbong no? O, inyong basahon ang balang kasulatan, diha sa Genesis kapitulo 3, bersikulo 4, di ba? Ingon ang yawa, ingon man ang Dios ngadto kagadan, og di ba? Pwede mo mukaon sa tanan nga bunga sa kahoy. Apan kanang bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dautan, ayaw gud ninyo pagkauna. Kay sa panahon nga mukaon kamo, unsa ingon sa Dios? Mamatay gayod kamo. Unya kay gihulog man ang yawa aning kalibutana. Dito po siya sa tanaman sa Eden. Unya nagsulob siya kay galaan, gihimo niya og dito siya sa sawa, dito siya sa bitin. No? Mo nang ang bitin kay galaan mao nay medium gigamit sa yawa. Unsa ingon sa bitin? Ingon sa yawa dito sa sulod sa bitin. Di ay, sa ingon sa Ginoo sa inyo. Gitubag mo po dahil ni iba. Kanang mo entertain kay galaan, delikado na. Basta mo entertain ka. Pag entertain ni iba, ingon malayan siya nga, pwede man may mukaon. Pero kanang ayang giingon, dili mi pwede mukaon na. Pero sa ingon sa yawa, ingon ang yawa, dili kamo mamatay. Sa ito ba, ingon ang Diyos mamatay, gayud kamo. Ingon ang yawa, dili mo mamatay. Kinsa may gipamatian sa tao? Ang yawa. Mao to nga nakasala gid sila. Kay ngano?
madanihon kayo ang limbong sa yawa. Dili kamo mamatay, mahimo kamong makinaadmananon. May sama kamo sa Dios. Kinsa may diganahan ana, no? May sama ka sa Dios, makinaadmananon ka. Dala gyud si iba. Dala. O diya, nikuha siya sa bunga sa kahoy. Humani kuha, iya pong gihatagan si Adan. Awa, gireklamo si Adan. Mo na ang babae kay galaan, gitintal gyud sa yawa. Ang mga babae mo ni gitintal sa yawa. Ang laki, gitintal ba si Adan? Ni iba wa. Wa siya tintala, oy. Wala. Si iba may rason nga makasala kay natintal man siya. Apan ang lalaki, paghatag ni iba, wa gyud moingon nganong nidawat magana. Nikaon silang duha. Pagkahuman nilag kaon, unsa man ang nahitabo. Uy, ingon day, tingala silang hubo man sila. Sa ato pa sa wa pa sila makasala, ang pangutana, naabay gibisti si Adan og si iba? Naawa. Naa. Unsa ilang bisti? Ilang bisti ang himaya sa Dios. Kaysa dihang nakasala sila, niingon na si San Pablo, ang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. O nawala ang himaya sa Dios, nakita niya dan og diiba nga mga hubo sila. Mabitatong gibistihan sila sa Dios og dahon. Mao nay kaagi kay galaan nganong nakasala ang atong unang ginikanan, si Adan ug si Iba. Pero at ngayon natong mahibaw-an nga katong sala ni Adan ug ni Iba, ila ra to. Wa tay labot sa ilang sala. Ang atong napanunod kang Adan ug ni Iba, dili ang ilang sala. Ang atong napanunod sa atong unang ginikanan, mao ang kinaiya sa pagpakasala. O gina, ang kinaiya makasala gid ta. Kay ang atong nature mohimo gid og sala. Mao nga importante nga modangop kita sa Dios kay siya ang angay natong dangpan alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Tungod kay nakasala naman gyud kay galaan, mao na nga ang tao dunay pagtuo nga sa gisulti sa yawa. Nituo gyud ang tao niadto. Mao gihapon karon. Mutuo gihapon ang tao kay matud pa hapit ang tanan nga katawhan nga di naman ko kaklaro sa akong mata. Hapit ang tanan nga katawhan nagatuo ug nagapadayon sa pagtuo nga ang tao adunay gitawag immortal nga kalag. Dunay gitawag immortality of the soul. Atong ipahibalo nining kagabihon, dunay duha ka deception ang yawa. Nailimbong ang yawa duha. Gikan pagyud sa una hangtod karon. Ang primero, mao ni siyang gitawag immortality of the soul. Nga ang tao, dunay kalag. Nga gawas nining lawasa, may kalag ang tao. Mao na'y ginatuohan. Unya, maabot niya ng panahon na, ato nang hisgatan. Unya, nag-ingon diri kay galaan, nga adunay immortal soul, or sa samang pagi, nga kanang kalaga conscious sab siya. No, conscious siya unya apart siya sa atong lawas. No, gawas siya. Pero kung atong basahon ang balang kasulatan, paghimo sa Dios sa tao, gihimo niyang abog sa yuta nga tao, human niya gihimo iyang giginhawaan sa gininhawa sa kinabuhi, ang Biblia nag-ingon ang conclusion, ang pronouncement sa Dios. Nag-ingon ang Dios, og ang tao na himong kalag nga may kinabuhi.
Wa mag-ingon ang Biblia og ang tao gibutangan og kalag sa Dios. Wala. Kundili ang iyang gihimo nga tao mao mismo ang kalag nga may kinabuhi. Amot kinsay kay nakakita ninyo kalag? Kakita na mo kalag? Ha? Usahay gud. Tuo man ta ng kanang naay kalag, di ba na ganito yung kalag-kalag, pero di na tinuod nga kalag, kay kalag-kalag man. Pero ang balang kasulatan, sa luyong nga bahin, klaro nga nagsulti ka nato, nga ang kalag nga makasala, maunsa? Oy, mamatay gyud, no? Ang kalag nga makasala, mamatay, sumala sa Ezekiel, Kapitulo 18, versikulo 20. Unya, ang away, ang konflikto taliwala sa matarong og dautan nagaribol kini kaigsunan, nagatuyok-tuyok kini sa mao nga pangutana, busa nining kagabion kinsa kahay angay natong tuhan, ang Dios o ang yawa. Natural mo tuog na sa Dios, no? Dili ta sa yawa, kay ang yawa kaaway man na sa Dios. O, ang gusto nato nga dili ta mahimong kaaway sa Dios. Apan, kana bitong giingon nga immortal kay galaan, na kanang immortal soul, na but ko di pasabot og immortal, walay kamatayon, dili madunot, dili makasala. Pero kita nga tao, unsa man ta? Mortal man ta. Mortal gani, makasala, dunay katapusan, dunay kamatayon. Mao na kita, mga mortal kita nga tao. Ang walay katapusan nga tao, kanang immortal nga kalag, matud pa sa balang kasulatan, kay ang tao sama manggudta sa kanabitong panganod, di tagtag panganod kay gabi man, sama daw sa panganod ang tao nga usahay kanabitong mapalid, unya mahanaw. Ingon ni ana ang tao. Ingon pa sa Biblia, as a cloud vanishes and is gone, so one who goes down to the grave does not return. Dili na gyud mo balik. Si Clint, inighatod ani sa katapusan niyang iyang paulayan, di na gyud na siya mo balik. Dili na gyud. Pero bantayan na nato ang kaaway. Kay naamay atong nahibawan nga pag ikatulo ka adlaw mubalik. Nahitabo na magkaigsunan. Pag abot dito sa akong inahan sa Burungan, ako lang ning istorya sa inyo. Pagkamatay sa akong asawa sa una, pag abot dito sa Burungan sa akong inahan, ingon siya, John, unyang ikatulong gabi mubalik ang imong asawa. Hala, pag ikatulong gabi libot-libot ko sa balay. Wa man hangtod karon. Imo Sister Marites, nibalik ba si nibalik? Wala si katulog kagabi hangtod karon, wa gyud no? Paway na gyud. Wala siya kahigalaan. Ang atong tun-an karon, bantayan nato ni kay naghisgot kini mahitungod sa espiritualismo. Mao day kusog sa atong panahon karon. So, sa general god o sa kinatibuk-an gyud makahigalaan nga pagsabot, ginatuohan nga ang tao dunay duha ka kinaiya. Kalag ug lawas. Mao gina, abog o gininhawa. Kadaghanan guna atong ginatuohan nga ang tao duha ka bahin nga unya kining duha lahi no, abog ug yuta. Apan kun ang balaang kasulatan ang atong pangutanon sa Biblia, naghisgot kahigalaan nga ang tao gihimo pila ka buok. Pila ka bahin ang tao. Ingon ang Biblia. 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 23. Ato na basahon. Unsa gisulti sa 1 Tesalonica 5:23. Atong basahon dinhi. Nag-ingon, ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatao ug ang inyong bug-os nga espiritu
kalag ug lawas pagabantayan unta nga kinidili masalawayon inig-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Pila? Espiritu, kalag ug lawas. Unsa man ning lawas? Ang lawas mao tong abog sa yuta. Di ba? Gipurma man sa Dios ang abog ngadto sa pagkatao. Mo nang tao. Unya iyang giginhawaan sa gininhawa sa kinabuhi diha sa tao, duha na. Pag ginhawa niya, pag unite na sa abog sa yuta o gininhawa sa kinabuhi, nahimong kalag nga may kinabuhi. So tulo, espiritu, lawas o kalag. Mga pila takabok din karon. Kamong naminaw, mga buhi mo nga kalag. Ako nga nagsulti, mao gihapon, pareho ta. Pag ingon gani, uy, na may dula sa NBA karon, perting 1,000 ka mga kalag nananaw sa basketball. But ipasabot, 1,000 ka mga tao ang nananaw. Karon pila ta kabuk. Mao ni gidaghanon sa mga kalag nga nitambong sa lamay karon. No? Kay saygod maguna-una man nga ang kalag mao matumugawas. Di ba? Pagkamatay sa tao, nigawas na ang kalag. Kanya mulupad-lupad asa ni padulong. Dili ang kalag mao'y nigawas. Unsa may nigawas? Ang espiritu, ang gininhawa sa kinabuhi. Muna inigawas sa gininhawa sa kinabuhi, kining lawasa, patay na ni. Dili ni tawgon nga kalag. Ang kalag, union sa breath of life o dust of the earth. Pareho ba niyo? Bumbilya, simpleng ilustrasyon ba? Bumbilya rin yun na. Electric current rin yun na siya. Apan kung ang bumbilya o ang electric current maghiusa inig-on nimo, maun sa man? Electric light. Ang bumbilya o niya imong i-off dito, wala electric current equals brownout. Mo gyapon ang tao. Abog kuhaan sa gininhawa. Ang pangutana, asa man mo paingon ang gininhawa? Asa mo paingon? O, mubalik ni tag-iya. Kinsa may tag-iya? Ang Dios. Atong basahon. Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Niya gisulti dire. Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Okay? Yeah. 12 versikulo 13. Kini mao Ecclesiastes 12:7. Og ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Og unya nagingon siya og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Kanang espiritu dili na ang balaang espiritu nga ikatulo ka persona sa pagka-Dios. Kini nga espiritu mao ni ang prinsipyo sa kinabuhi. Ang gininhawa sa kinabuhi nga gihatag sa Dios sa tao nga nabuhi ang tao. O kana nga espiritu kay galaan sama ratang espiritu sa hayop. Kanang ilang giginhawa maora ng espiritu ha. Sa itong gisulti sa miging gabi kana nga espiritu naa sa atong mga ilong. Sumala pa sa giingon ni Job kapitulo 27 versikulo 17. So, ingon ni ana ang kahimtang sa tao mahitungod sa immortal o mahitungod sa kalag. Kining kalag kahigalaan, no? Kining kalag gitawag ni siya buhing binuha. Kana bitong living being o living being. Sa Hebreo ni ani gitawag ni siya nephes. Nephes gitawag ni siya natog kalag. Kalag. Pareho ba ng impyerno? Kanang impyerno kay galaan hell sa English, di ba? Hell na sa English. Pero doon ay upat ka pulong nga ang buot ipasabot impyerno or hell. Duha ana sa Griego, duha ana sa Hebreo. Na gitawag
Hades. Hades, impyerno. Lubnganan, kamatayon. Sheol, mao gihapon, impyerno. Lubnganan. Unya, Tartarus, impyerno gihapon na sa English. Mao nay lugar nga gilabayan sa mga makasasala nga mga manulunda. Unya, ang ikat-upat nga English kahigalaan, ang pulong sa impyerno, gitawag siya Gehenna. Kanang Gehenna, south na sa Jerusalem, nga diin ang mga patay, mga hugaw, ginasunog dito, adlaw gabi. Mao na gikuwaan, girefer ni Ginoong Hesus nga mao na ingon ni ana ang impyerno. Dunay kalayo. Apan ang impyerno gyud nga mao na giikaduhang kamatayon, wala pa karon. Wala pa. So atong ipadayon no ang atong pagtuon kini nga immortal nga kalag kahigalaan, usa ni siya ka kanabitang mag-unite baton pa dinhi. The soul, therefore, is the union of the body and the spirit. We do not have a soul. We are a soul. Wala gyud tay kalag. Wa ta butangig kalag, kundili kita mismo mao ang kalag. Sa dihang gininhawa, mubiya na diha sa tao, muhunong na siya sa pag-exist. Wala, pareho ba kang kin? Ni gawas na ang gininhawa, hunong na siya. Ang iyang kinabuhi ni hunong na. Ni hunong na, gunya, matod pa din no part of our being has conscious existence after death. Wala na yun. Mao na nga, kinahanglan atong masabtan kahigalaan, ang importante nga mga bahin niini nga pagtulunan mahitungod sa immortality of the soul. Kay mauna siya limbong nga gigamit sa yawa aron malimbungan ang tao. Niya pa'y dugang kahigalaan. Matod pa din as a cloud vanishes and is gone, so one who goes down in the grave does not return. Di na gyud na mobalik. Sumala pa sa giingon ni Job kapitulo 7 bersikulo 9. Unya tungod kay ang sala makahigalaan ni sulod man sa kalibutan. Pagsulod sa sala sa kalibutan, ang kaaway, ang yawa, migamit siya daghan nga mga tao. Ang tao mo iyang gigamit aron nga mga tao sab nga nangita nga maka-communicate sila, maka-communicar sila didto sa mga patay. Mao naman ni karon. Daghan karon mga tao mo communicate sa mga patay. Kabantay mo atong dunay problema nga gipatay kahigalaan. Unya dunay nabitay gamayng tao ni wangon nga artista mga siguro na. Mga spiritist ba? Kusog sila ana. Unya makita nimo kahigalaan nga dunay gyud ebidensya. Makita nato nga ang Dios nagtugot ni ana. Pero dili pa gyud kompleto. Moabot ang panahon nga masabtan gyud og unsa ang tinuod. Matod pa din nag-ingon ang atong pagtuon nga kini nga mga tao mo communicate sila sa mga patay og unya gusto sila nga makaangkon og pinasahi nga kaalam sa presente nga kinabuhi or sa umaabot nga kinabuhi. Kini nga klase sa mga tao nga gusto usab nga mahimo sila kanabitang gitawag incantation, kanang mga magic, sorcery, o kanang astrology, kanang palm reading, kanang yoga, kanang spirit of the glass, daghan kay na siya kahigalaan. Ug dili ta kabantayan na paagi na sa kaaway, gitawag na siya spiritism or spiritualismo. Ang balang kasulatan nagatudlo ka nato nga si bisan kinsa nga mo practice niini nga mga pamaagi nga mga kostumbre mahimo silang dulumtanan sa Dios. Sa unang panahon patay gyud. Ginapapatay sila. Bisan gani sa panahon ni Saul, si Haring Saul kay iya man gipapatay ang mga tamyawan, ang mga lumayan, ang mga abilidaran, gipapatay man to niya. Nya miabot ang panahon
nga nisulong ang mga Pilistihanon, pagsulong hadlok si hari nga Saul. Nya namatay naman ni adtong panahon na si Samuel, ang manalagna. Mong hangyo si Saul nga itagay ko ninyo og manalagna kanang tamyawan kanang dunay abilidad. Nya kay gipapatay naman niya. May gani kay usa ka niya ka sundalo naabot dito sa Indor, nakakita siya usa ka babae nga abilidaran, gitawag sa English og Witch of Indor. No, kanang abilidaran bitaw, no? Adto dito, nakitaan man. Di ingo din ang sundalo nga duna dito'y usa ka witch nga ako nakita dito sa Indor. Unya si Haring Saul, niadto siya uban siya mga sundalo, wa siya magpasabot nga siya hari. Lain niyang gilisti, pag abot dito at tubangan sa babae, nangutan ang babae, unsa may akong himuon alang kanimo? Ingon ni Saul, ipakita kanako si Samuel. Hala, di kuha dayon kanang gitawag bulang kristal. Oh, pagkuha dito, nakita man ni Saul. Ingon ang bay, unsa may imong nakita? Tiguang, bunguton, murag yun si Samuel. Pero kay galaan si Samuel, dugay nang namatay. Makamao ang yawa. Iyang i-impersonate ang tao. Unya, di ka mahibalo na limbungan na di ka sa kaaway. Mga kinahanglan ni siya bantayan kay galaan tungod kay ang espiritualismo sa atong panahon kusog kayo. Kusog sa atong panahon. Unya kining kamatayon sa Daang Testamento atong kitaon unsay kalainan sa kamatayon sa Bag-ong Testamento. Niya. Ang kamatayon sa Daang Testamento matud pa sa balang kasulatan sa Salmo kapitulo 117 versikulo 17 nag-ingon, it is not the dead who praise the Lord. Dili ang mga patay mao'y mudayeg sa Ginoo, those who go down to the place of silence. Kanang place of silence mo nang lubnganan, mamingaw nga higdaanan sa tao nga patay. Unya, nag-ingon kay galaan sa atong pagtuon nga bisan tinuod nga diha bitaw sa funeral kini sa pila ka sunod adlaw maghimo na mag-funeral paingon naman dito sa sementeryo nag-ingon din although no one says at a funeral our relatives is traveling directly to hell. Kaya ang una god ini kabatay diretso dayon sa impyerno kung makasasala kung matarong diretso dayon sa langit atong nagisgutan ni atong miging gabi dili gina siya. Kay ang patay sa mandadon sa sementeryo. Dili diretso sa langit. Dili po diretso sa sementeryo sa impyerno. Kay usa kay gayon, pagkamatay sa akong amahan, wa pa man ako istorya dinhi kagabi Pag adto nako namo sa Mindanao, ingon ko sa akong ina nga magserbisyo may. Unya kay serbisyo kay galaan dihan ay pastor. Pagkaugma kay ang pastor do na may appointment. Di wala siya makaadto. Yakin sa may magserbisyo. Alang-alang ako po'y musulti, kami po'y manganta. Ang gihimo na mo, pag ingon sa among mga parente nga mo'y mananabtan, ingon, John, kamo nasab. Kay inighuman nila kami man. Moto nga, ingon ko, di lang siguro di lang ko mubarog diri nga magsulti, kundi maghimo na lang tag open forum. Sugot po sila. Nako sa di pa mo mangutanan ako, ako'y unang mangutanan ninyo. Ang akong pangutana mauni, ganiha nakabati ko sa inyong pagpangadji. Tinuod gani siya kahigalan ha? Nakabati ko ni ingon man mo nga kaluy-an ang kalag sa akong amahan. Ang akong pangutana, asa man ang kalag sa akong amahan. Dito bagtong nangulo sa amora pong parinte, ingon siya, John, ang kalag sa imong amahan, tuwa sa purgatorio. Nakuon sa may gamit, sa inyong pagpangadji, alang sa kalag sa akong amahan, tuwa sa purgatorio. Ang tubag niya kahigalaan, ingon siya, John, kining amo, pamasin-basin ra. Ha? Pamasin-basin? Adito kahigalaan, amo ning gitunan. Nga dili gida tinuod. Kanang ingon purgatorio, i-purge dito,
ampuan diri sa buhi. Ang pangutana, ang katapusang mamatay kinsa may muampo niya. Ang kaluwasan kahigalaan maangkon sa tao kung buhi pa kita. Ini kamatay sa tao, sirado ang kaluwasan sa tao. Di na madala. Di na madalag orimos bubiskom itkom espiritu to. Di na madala. Karon nga buhi pata, mo'y tama nga panahon nga atong usisahon ang atong kaugalingon nga kaluwasan. Ikaduha, makahimo ba pagdaig ang Dios ang patay sa Dios? Dili gid no. Sa Salmo 115:17, dili na gyud makadaig. Unya kadtong na todos huday. Di naman ko kaklaro da. Lisod ning ato di ay mata mo tiguang. Nag-ingon diri kay Gilan. Katong nangamatay nasayod ba kung unsay may tabo sa iyang panimalay o iyang kahigalaan? Si Clint nasayod ba sa iyang unsay gihimo sa iyang ginikanan? Nasayod ba si Clint nag-unsa ta dinhi karon? Wa gyud. Klaro man ang gisulti sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 og 6. Unya, ang mga patay maka-interact ba sa mga buhi? Ha? Dili na gyud. Nahibalo gyud ana. Sunod nga pangutana. Makahimo ba sa pagpadayon paghunahuna ang tao na namatay? Di nasab. Ang nahuna, ang gugma, ang plano, ang handom sa kinabuhi, mawala na sa kanhing panahon. Wala na siya'y labot sa ginahimo sa silong sa adlaw. Ang sunod nga pangutana nga atong dadon, makahimo ba ang patay sa paghimog mga aktibidades? Ang tao human mamatay, makahimo pa ba siya mga buluhaton? Wala gihapon. Wala na gyud kay galaan. Mao nga ang Daang Testamento nga Biblia, nga bahin sa Biblia, nagatudlo nga ang kamatayon usag gyud na siya kapag katulog. Katulog ra gyud ang kamatayon, ug unya nagpasabot nga ang Dios makahimo sa pagtawag kaniya, unya mahimo siya nga mabuhi. Mumata na ba? Naana sa balang kasulatan, kung inyong basahon, 1 Hari, kapitulo 2, versikulo 10, 1 Hari, 14:20, Daniel 12, versikulo 13. Di na lang nato pamasahon. Kung naaunta mo higayon, malista, no? Lami kayo ni inyong susihon sa inyong panimalay. Anhita sa kamatayon diha sa Bagong Testamento. Ang kamatayon sa Bagong Testamento kay gala naghiskop diha sa Juan kapitulo 11 bersikulo 11. Katong namatay si Lazaro. Pagkamatay ni Lazaro, naana siya ang istorya sa kapitulo 11 bersikulo 11 hangtod sa 14. Naana diha ang istorya. Og unya atong nakita nga namatay gyud si Lazaro. Hilak gani si Ginoong Hesus adto. Og si Hesus mihilak. Pero iyang gisultihan iyang mga tinun-an nga sa pagkatinuod si Lazaro namatay. Ang iyang kamatayon buti pasabot kinaiya sa pagkatulog. Buti pasabot kay galaan kung ang tao matulog mumata. Kung ang tao mamatay maunsa man mabanhaw. Pero ang pagkabanhaw dili karon. Kanus aman mahitabo ang pagkabanhaw. Unya inigbalik na ni Kristo. Inigbalik na niya. Di na madugay. Sumala siyang saad. Kining kamatayon sa Bagong Testamento kay galaan, kung atong basahon sa Juan kapitulo 5, 28-29, ako naman gisulti kagabi nag-ingot sa San Juan, ania dinhi ang ipadayag ang usa ka tinago. Ato basahon. Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29. Okay, diara. 28.
5:28. Ayaw kamo kahibulong niini. Di lang kita mahibulong. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagasingabot. Nagasingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managkabati sa iyang tingog. Og ang mananagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Sumaunay mahitabo. Pero ang pagkabanhaw kay galaan sa daotan ug sa matarong dunay utlanan. 1,000 ka tuig. Mubakasyon usa ang mga matarong dito sa langit. Mao nang Biblia sa Salmo o sa Pinadaya kapitulo 20 naghisgot og 1,000 ka tuig. Kanang 1,000 ka tuig mao nay bakasyon sa mga linuwas dito sa langit. Inig humana didto pagbalik na dinhi mabanhaw na dayon ang mga daotan. Ug nianang panahon na hataga na og insaktong balos. Mo na nagyon Pinadayag 22:12, mobalik gyud ako sa dili madugay, akong dad-on ang akong ipamalos sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kita tanan mudawat gyud ta og balos. Buhi baluson, patay baluson. Wa gyud excuse. May matay naman, di na ito baluson. Baluson gyapon kay banhawon man. Banhawon, hatagan og balos. Matarong kinabuhing dayon, daotan kalaglagan sa kalayo sa impyerno, wala nay pagkabanhaw. Ingon ni ana, higalaan ang kahimtang sa kinabuhi sa tao. Og dinhi nga bahin, ato ning tun-an ang mahitungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Niining dunay mga abilidad ba? No, dunay mga abilidad. Mga nagahimo ni sila mga timaan og mga kahibulungan. No. Kini siya. Nag-ingon ang balang kasulatan sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 20. Kay adunay mga bakakon nga mga misiya, bakakon nga mga propeta magapakita og magahimo og mga timaan og mga kahibulungan og magalimbong nga kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Pinili na kahigalan, limbungan pa gyud sa kaaway. Karon na may bakakon nga mga misaya. Tanawan ng mga Hudiyo sa Israel. Sige pa sila hangyo, ipadala na ang misaya. Mubalik na lang si Kristo. Sila sige pagtawag ipadala. Kaya nga naman, wa man sila motuo kang Kristo nga mao ang Mesiyas. Mao ang dinihog nga manluluwas. Mahangtod karon. Mao na nga ang ilang pagkabiniling nasod nawala kanila niadtong tuig 34 sa dihang ilang gisalikway si Kristo. Nagihapon sila kaluwasan pero dili isip as a nation kundi individual makaangkon gyapon sila kaluwasan kun moalagad sila sa Ginoo. Kining espiritualismo kapag kahigalaan, usa ni siya kakalihukan. Kalihukan nga ang yawa maoy nagadirihir, maoy nagalid niini nga gitawag espiritualismo. Og ang pundasyon niya niini mao nang atong gisgutan kana gitawag immortality of the soul. Iya gina siyang paagi. Kakun mutuo kana nga dunay kalag ang tao nga mo'y mubulag inig kamatay na malimbungan kita sa yawa ana. Kay mao na siya iyang pundasyon sa gitawag og espiritualismo. Ang mga sumusunod og nagatuo niini nga makakomunikar sa mga patay kay lahi ng tao ron. Ug dunay problema mo adto diyon dito sa sementeryo. Hala sige giyango dito sige pakig-istorya sa patay. Ningon ang Biblia, nganong makikistorya makasapatay, dili man hinuon sa mga buhi. Di ba? Di na lang siguro tayo mga tanak, tinuod man gina. Labay mo mga sementeryo. Dito, mag-usama dito.
Magkikistorya dito. Mo na siya gitawag spiritualism. Speaking to the dead. Matod pa si Ginoo, dili nimo iyahang pamaagi. Bisan pa niini nga bahin kay galaan, limitado sa Dios pagkakaron. Doon ay limitasyon sila. Kanang ilang ginahimo. Apan, ningon ang Dios. Moabot ang tama nga panahon nga iyang pagatugutan nga kini nga mga tao mohimo og dili pud malalis nga may milagro nga ang tao mahibulong ila binag makakita niini. Muna nga magbantay gyud ita kay tugutan man ang Ginoo dili na mooy musulay sa ato. Mutugot ang Dios nga ang kaaway musulay sa tao. Pero ang Dios dili mo mutugot. Pero kung doon na magipagsulay, matod pa ni San Pablo sa Corinto Kapitulo 13, at 13, muhatag pod ang Ginoo og lutsanan aron kita makalikay. Naidaghan kay mga teksto dinhi kay gala naghisgot aning espiritualismo pero taas na unya ta. Ining ang ato lading ipasabot nga moabot gayud ang panahon nga makahibalo na ta unaanay mga kahibulungan maskin karon naana. Katulad mga panghitabo, giingon ako ninyo, ang uban daghan medyo mutuo. Kay makikistorya man sa patay. Kunya ang patay mutubag sab. Kato espiritu sa minatay. Pero dili to ang namatay mo makigsulti. Ang iya to, ang yawa to. Sama ba sa kang Saul? Oh. Dili man to siya tinuod nga si Saul. Apan gi-impersonate sa yawa nga murag yung si Saul. Murag yung si Saul. Mga ang katuyuan nining espiritualismo kahigalaan or spiritism, ang iyag yung tumong og tuyo, nag-ingon ang balang kasulatan, pinadayag Kapitulo 16, versikulo 14. Ako ning basahon. Pinadayag Kapitulo 16, versikulo 14. Mauni gisulti sa balaang kasulatan. 16, versikulo 14. Nag-ingon diri, kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa. Daghan di aning espiritu sa yawa kigla ano? Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro nga managpangadto sa mga hari sa tibuok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga makagagahom sa tanan. Daghan yung malimbungan. Mga pangulo pa gyud, mga hari, di ta kasabot kay galaan nga ang lakaw sa atong panahon karon kana mga presidente bitaw kamaayo naman nilang posisyon. Tanawa na presidente sa Russia, sa Ukraine, o sa magoy awayan. Daghan naman na silang mga daghan naman na sila mahimo. O gira dito, gira dinhi mga pangulo guna. Pero ingon ang balang kasulatan, maniobra din siya sa kaaway kay ingon pa dinhi akong utrohon kay kini siya sila mauman ang espiritu sa mga yawa nga magahimog mga milagro ug managpangadto sa mga hari sa tibok kalibutan aron sa pagtigom kanila sa pag-asdang sa gubat sa dakong adlaw sa Dios. Ilabi na doon na gyud ang panahon, mahimuon gyud siya sa kaaway. Versikulo 15, tanawa mo ani ako sa ingon sa kawatan, bulahan ang managtukaw ug magabantay siyang bisti aron dili siya magalakaw nga hubo ug madayag ang iyang pagkamakauulaw. Kini nga mga bahin sa kasulatan nagahatag ni natog pagpahinumdom nga ang kaaway mohimo gayud og pamaagi aron ang tao iyang makuha gikan sa kamot sa Dios. Ang katuyuan ni Satanas kay galaan mao nga iyag yung ang kunon mahimo gid siyang magmadaugon batok sa Dios. Mao na iyang katuyuan, iyang i-overthrow ang panggobyernuhan sa Dios ug unya iyang iokupar ang trono sa Dios. Mao nay handom sa yawa. No, sa dugay ng panahon,
nga gisulti dinhi sinimalag na Isayas kapitulo 14, 13 ug 14. Mao ni siya ang iyang plano. Ngano nga dunay espiritualismo at dunay spiritism o nya nag-ingon si manalag na Isayas kapitulo 14. Saan na ni? 14. Versikulo 14, 13, 12 atol sa 14. Dia. 13 o 14. This 14, 13, 12, 13 o 14. Mao ni gisulti. Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing. Kinsa may nag-ingon sa iyang kasing-kasing? Si Satanas, si Lucifer. Ingon siya. Og ikaw miingon sa imong kasing-kasing, ako mukayab ngadto sa langit. Gusto niya mukayab gisa sa langit. Ikaduha, ingon siya. Ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Mukayab ako sa ibabaw sa makitasan sa mga panganod, himuon ko ang akong kaugalingon masama sa uyam sa mahisama sa taas uyamot. Pila ka ako ang gisulti ni Satanas dinhi sa bersikulo 13 o 14. Unsa? Pila ka ako? Ingon siya dinhi. Ingon siya, ituboy ko, mukayab ako sa langit, ituboy ko ang akong trono sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyan nga dapit sa amihanan. Mukayab ako sa ibabaw sa makitasan sa mga panganod, himuon ko ang akong kaugalingon masama sa taas uyamot. Perting ambisyon sa kaaway nga iyang ilugon ang trono sa Dios. Mao ni iyang gihimo karon nga mga pamaagi through spiritualism. Iya gid ang himuon. Kay kining yawa kay galaan nga atong kaaway. Nahibalo ba mo? Ngutanan mo ko itong ngayong gabi, nabay sungay. Kaya nito nga dunay sungay si Satanas. Naiikog. Naay kutsara at tinidor. Wala, oy. Si Satanas kay galaan si Lucifer, siya gitawag bituon sa kabuntagon. Anghel siya sa Dios. Dako siya puder dito sa langit. Pero tungod aning gisulti ni Isayas, nga gipataas niya iyang kaugalingon, mo nang ingon ang uban nga, nganong naghimo pa na ang Dios ug Satanas? Sapagkat tinuod kay galaan, ang Dios wala maghimo ug Satanas. Ang gihimo sa Dios si Lucifer. Si Lucifer mo ay naghimo siyang kaugalingon, mahimo siyang Satanas. Pinaagi sa pagpataas sa iyang kaugalingon. Mao nay katuyuan ining espiritismo mga kaigalaan. Mao nga nag-ingon diri, isip mauni kining spiritism kaigalaan, mauni siya ang pinakakusog nga paagi sa deception sa kaaway nga mahimo niya nga i-impersonate. Nag-ingon ang usa ka magsusulat sa iyang libro na The Great Controversy as the crowning act in the great drama of deception. Murag drama dining deception kay galaan niya. Satan himself will personate Christ. Mao na si Kristo kay galaan, inigbalik niya ning kalibutan na dili gid sa mutugpal sa yuta. Nara siya sa ibabaw. Kay kun moanhi siya dinhi, sayon ra kayo suheron. Dunay piki ba gitawag counterfeit Christ. Magpaka-Kristo sab siya. Makabatiw niya ta dito sa TV ngon, mobalik na ko. Pero dili din na siya tinuod. Mano si Kristo, to aragid sa ibabaw. Dito siya maghulat sa mga matarong diin iyahan ang dawaton paingon ngadto sa langit. Nga pa, gamay na lang kay galaan. But it will be at that moment when Jesus will put an end to stop the story. Pagkahuman ani, kini mga panghitabo nga ginahimo sa kaway, moabot ang panahon nga tapuson gini siya sa Ginoo.
tapuson ni siya sa Ginoo, unya si Satanas mahimo na siya nga kaaway nga napukan, napildi na gid siya. Nahimo na siyang napildi ni Kristo ug mahimo po siyang mapildi ni adtong mga tao nga nagasalig kang Kristo. Sa katapusan nga bahin ni ini nga pagtuon, ako ning basahon para nato nga tanan. Usa ni ka sinulat mga kaigalaan sa usa ka tawo sa Dios. Ang iyang libro makita ni sa iyang sinulat the early writings. Unsa iyang sulti? I saw that the saints must have a thorough understanding of present truth. Nakita gani niya nga ang mga balaan aduna gyud tininuod nga pagsabot sa presente nga kamatuoran, ilabi na niining immortality of the soul, which they will be obliged to maintain from the scriptures. Kinahanglan yun nga atong masunod kini. Mamintinar nato ang tinuod nga pagsabot sa balaang kasulatan. They must understand the state of the dead. Kining atong gitun-an karon. Mo ni siya kabahin sa estado sa kinabuhi sa tao diha sa kamatayon. Nga masabtan yun nato ni siya. For the spirits of devils will yet appear to them, professing to be beloved relatives or friends. Moabot pa gyud ang panahon nga may magpakita ba imong hinigugma sa kinabuhi, imong silingan, imong higala, asawa ba nimo, bana ba, apuhan ba, magpakita. No? Gitawag ni siya dinig espiritu sa kaaway nga magpakita og magapatuo dito sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi ug makaigalaan, who will declare to them unscriptural doctrines. Kanang wala gyud sa Biblia nga mga pagtulunan, mao na ipagawas unya. Limbungan yun, himuon sa kaaway, ang tanang paagi nga malimbungan ang tao, aron ang tao, dili yun makaangkon o kalawasan. Kay maunay kalipay sa kaaway. They will do all their powers to excite sympathy and will work miracles before them to confirm what they declare. Mao na kahigalaan. O sa katapusan, nag-ingon siya, ang katawhan sa Dios kinahanglan andam sa pagbarog niini mubatok niini nga mga espiritu pinaagi sa kamatuoran na asa Biblia nga ang mga patay wala gyud nahibaluan bisan gamay, and they who does appear are the spirits of evil. Mo nagbantayan na nato. Inig abot. Moabot na nga panahon na kung atong nasabtan atong pagtuon, makaingon mo nga tinuod gyud ay ang mga butang nga among napatian. So nining kagabion ato untang mabatnan ang kamatuoran nga kanang immortality of the soul, pagtulon ana sa kaaway. Gikan pa na siya sa tanaman sa Eden. Pag ingon ni Satanas, dili kamo mamatay. Unang karon, daghang mutuo nga ang tao inig kamatay ang mugawas ang kalag. Dili kalag ang mugawas ang gininhawa. Ang gininhawa. So nini kagabion atong gilauman nga doon na tayo nakatuunan sa atong pagtuon, ilabi na mahitungod sa espiritualismo. Dili ta malimbungan ni ining katapusan ng mga panahon. Daghang salamat. May gabi ka natong tanan. Pabilintas pagmarok. Amahan nga balaan, nagkasalamat Ginoo ini nga gabion kami nagkahiusa dahil sa pagbalay kula aron pagduyog sa subanan ini nga pamilya. O Ginoo, nakabati kami sa mga pulong ikan sa balaang kasulatan na hatag ka na mo lamdag sa matuuran nga ang matag usab ka na mo abot ang panahon na kami upalik sa iyo. Amo lang karon ay hanggang Ginoo. Padili pa kini moabot among pahinumduman among magbubuhat nga kami magsalig lamang kanimo Ginoo.
o kami magkinabuhi nga mapasalamaton sa tanang mga kaayuhan nga imong gihatag kanamo. O kami mahimong galamiton sa pagkinabuhi nga mahimo kaming kahayag sa among mga silingan, sa among higala, mga mahal sa kinabuhi nga matag usa kanamo maandam sa dili pa moabot ang dautan nga adlaw labi na nining kamatayon sa tao. Ug hinaot na kung kami mamatay makauban kami dito sa unang pagkabanaw. Salamat Ginoo nini kagabion nga matag usa kanamo imong pag-aampingan hantod sa among pagpanguli sa among tagsa-tagsa kanimalay uban ang mga anghel o kami makatulog nga linaw gawas sa mga kadautan ug mga disgrasya. Salamat Ginoo sa pagdungog sa among pag-ampo. Salamat sa pagdungog sa among mga hangyo, mga pasalamat sa ngalan ng sa gahom sa uman luwas, o si Kristo.